Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Ato pagtagad mahigala ang atong report karon sa kauban. Labot ining mga panghitabo ro nga buntaga mga sukit tigpaminaw. Kay kagabi mga kaigalaan usa ka abogada ang gi-ambush mga higala diri sa may Dakbayan sa Mandawi. Atong pagtagad mga kaigalaan kinini ang ato ning i-check ron usay duga mga updates mga higala o hinaut punta nga matagaag hustisya mga kaigalaan kining maong panghitabo, no? I hope mahigala nga atong kapulisan mo himo og investigasyon nga in-depth niining maong isyu mga higala. O yung sab ang NBI kung makasud sila niini mas maayo mga kaigalaan, no? Ang nahitabo kang attorney Karen Quinanula Gonzales. Kini siya mga higala kuan kini ato ning kauban nga journalist kaniadto. Nagtrabaho ni pamantalaang The Freeman, journalist ni mahigala, mascom ni unya na sud siya sa pamantalaang The Freeman. Eskwela abogasya, na classmate na ko ni sa University of San Carlos. O gunya nagtrabaho mga kaigalaan pagka-abogada na, diri siya makatrabaho mga kaigalaan sa CPA, Cebu Ports Authority. Muna nagkurata mahigala nga dunay atong nakuhang report kagabi nagi-ambush ko no kauban sa iyang anak. Sa maning kalakiha in taon mga sukit tigpaminaw nga babae mangbuhat, no? Atong i-check mahigala to karon sa crime scene si kasama nga Polauro aron nga ato mahigalang ma-check dito sa area kining maong nga panghitabo mga sukit tigpaminaw. Mura bag shocking ba, no? Mura kag makon ba nga sa maning tabo ano kinsa man nga mga killers nga makahimo sila inani nga babaeng buhat. O kini si Karen mahigala usanis mga dunay mga prinsipyo sad nga mga journalist mga sukit tigpaminaw. Nakabisita pa kanila nga si Bianan tong milabayng tuig during the pandemic mga higala. O naon sa panghitabo amo na kuratanta mga sukit tigpaminaw ni ining panghitabo karon nga nain ani. So mo na nga akong panawagan ang IBP Cebu City Chapter may himo na og statement pag-condemn niining mga panghitabo mga kaigalaan og nitanyag kini og 50,000 pesos alang sa makahatag og impormasyon sa pagdakop sa suspect pag-ambush niining usa ka abogada o sa iyang anak mahigala kagabi diri sa may Dakbayan sa Mandawi, no? No sang hitabo mga higala nga ani man. So si kasamang Polauro atong i-check ron kadi asto nga linya na karon tuaron sa crime scene mahigala ni ining maong hitabo. Yes, kasamang Paul. DYHP RMM Report. Attorney Rufil, sa diyang ato ning nakuha kagabi maong balita dali dayon atong pahibaw ni Aida para ma-dispatch sa dayon si kasamang GQ diri sa area mga pasado alas 8. Una natong na monitor sa atong Sibianan DYHP kining maong ambush kagabi diri sa may Dan Hernan Cortez, Mandawi City. Ang original nga crime scene ani niya Radyo Man Attorney Rufil, area ni siya sa Mandawi City Police Station 2. Na boundary man guni ang crime scene. Isugdan ni siya pagpusil Radyo Man Attorney Rufil ato ba nga ni ining one gate sa Lion Tiger ano? Lion Tiger Katul. Onya nahipos nato nga initial nga kasayuran dayon gabi samtang nagsige na og coverage si Chikyo onya kuan man kayo kanang hanging kayo ang mga detalye ato moto nagkalingaw punta sa atong monitoring gikan ni posible gikan ning biktima nga si attorney Quinanula Gonzales
uban sa iyang 19 anyos nga anak nga si Jeremy Kate Gonzales. Possible gikan ni sila sa Cebu Port Authority kay General Manager man ni siya dito suma sa atong naibawan. Onya on the way na ni siya pauli sa ila sa Tawason, Mandawi City. Onya diri siya agi sa Hernan Cortez. Kuan siya north direction ni. Onya north direction. Onya dayon gisugdan ni siya dayo pusil sa riding in tandem. Diri jud dool sa gate mismo, color gray ni ang gate ining Lion Tiger Katol. Pagbuto-butuan niya ni talipsay na ni ang iyang dagan. Pagtalipsay sa iyang dagan, Radyo Man Attorney Ropil, nakaigo ko yun siya nagmotor. Kaya hindi rin naman, tabok naman siya sa Picas Lane going to Cebu City. So, natipas siya. Kining iyang kuan, Paul, kining usay mga landmark anang area hada, Paul, Hernan Cortez, Mandawi City, kay ang ato mga listeners manggod, pwedeng familiar ta ini mga ngan, Hernan Cortez, kining uban pang mga ngan anang Mandawi, bata ang iyang mga landmarks, usay mga landmarks anang area hada. Ang mga landmarks, atong subayog una, diin siya Sugdig Pusil, Radyo Man Attorney Ropil, diri atubangan sa gate sa Lion Tiger Katol. O niya, napangga siya, ining laing warehouse, no? Warehouse, napangga siya ning warehouse, at bang siya sa Tingguan Trading Corporation. Kining iyang pagkabangga na diri sa pader sa Osaka warehouse nga na atbang sa Tingguan Trading Corporation. Along the road na gyapon ni siya diri sa Hernan Cortez sa Mandawi City. Kining Hernan Cortez kasama Paul, unsa man dapit pa ni diri sa Cebu City? May panagdait pa ni dapit or unsa man ni? Tuwa na sa sud sa Mandawi or sa outer pa ni nga kuan area kuno hay sa Mandawi murag boundary sa Cebu City? Nasuod na gyud ni siya Mandawi City, Radyo Man Attorney Ropil. In fact, kung arita sa Cebu City agi, asa man ta mo agi aron nga maabot ta ining Hernan Cortez? Og gikan kag panagdait og imo nang gisubay ang panagdait Radyo Man Attorney Ropil. Igabot anang iskina diha nga nagsanga padong og flyover. Okay. Og pawala ka. Pawala ka nya imo na yan ang subayon ng dana, mao na ang Hernan Cortez Street. Okay. So nya kanang dana kung imong subayon moabot na dito sa kuan, kana na ay kalsada dito kanunay mabahaan kan dapit sa may sa Radyo Man Attorney Ropil. Kanang inikabot nimo panagdait ka, nagsanga ng kalsada padung sa sa tuo na anin ha ang flyover, padung sa ka muliko, unya pagpadung sa ka nang mo adto na ka sa unahan, kanang nay kalsada din ha nga AC Cortez po na Paul, kanang kanunay mabahaan kan dapit sa may Rolling Hills mo na kalsada ang imong tugpahan. Lapos ka ana diha dapita. Mulapos ka diha Mo na ni gitawag diha og ES Fortuna. Murag mao na ang Mandawi Foam no, na Mandawi Foam dapit. Di na ko kako diri malabyan diri sa kuan Hernan Cortez ang Mandawi Foam. Ingon. Okay. Lapas na diri sa crime scene. Okay, lapas na kung panalitan og gikan tag Cebu City. Ako lang gi hulagway daan Paul. Kung gikan tag Cebu City pag abot na to din sa may sa Rosa Hotel no, mo man ang panagdait na dapitan na Sykes diha, di ba? Ni unahan anang Sykes, nagsanga ng kalsada padung sa tuo ug padung sa wa. So kung mongari ka sa wala mo na dapit ang Hernan Cortez, dili pa kabot sa Mandawi Foam diha ang ambos na hitabo Radyo Man Paul. Lapas sa Radyo Man Attorney Ropil. Lapas sa Mandawi Foam. Lapas na sa Mandawi Foam kay kini kong Tingguan nga mao atong landmark. Kuha na ni siya na tunga na ni siya sa Hernan Cortez nga na boundary ang barangay Subang Dako o barangay Banilad mo dire. Banilad niya portion. Actually kining crime scene nga iyang nahunungan na jud Radyo Man Attorney Ropil diha na gyud siya mapangga anang gitudlo sa saksi nako. Barangay Banilad na ni siya nga barangay. Okay, barangay Banilad pero Mandawi no, daghan na nag-text sa Attorney Jan Cagulada, nag-text nako hasta si Attorney Gian. Good morning Paniro o Panira Hugan, nag-text na nato. Kanang mulapos na dito ES Fortuna na ay McDo diha Paul. Sige. Kamay ani sa crime scene sa Tingguan man ni siya at bang nabangga ining usa ka warehouse. Una gamay ani na COL. Okay. After COL mao na to imong giingon kining McDonald's. Okay. So naa na napita ang ambos ni tabo Paul? Dire sa tunga-tunga before aning akong gihinganlan nga COL
og McDonald's kay iskina naman ni siya diha pagawas naman kag ES Fortuna ani. Okay. Ang nahitabuan na diri tunga in between sa Tingguan Trading. Isugdan siya pusil sa area pa sa Station 2 sa Subang Dako. Onya napahunong siya sa iyang auto kay nabangga na lagi diri ining pader sa warehouse nga naatbang sa Tingguan Trading Corporation. Okay. Sa Station 4. Nahog na ni duha ang mag-imbestigar na ani. Ang Station 2 o ang Station 4 kay ang ending sa krimen Radyo Man Attorney Ropil area na sa Station 4 nga nasakop na sa barangay Banilad, Mandawi City kining Hernan Cortez Street, no? Wala ni. So natin kauban karon ang gwardiya ni ining usa ka warehouse nga dinhi jud mabangga kining auto ni Attorney Karin Quinanula Gonzales. Tapos kagabi uban sa 19 anyos niyang anak na lalaki nga si Jeremy Kate Gonzales, si Edwin, no? Ikaw uban si Edwin Villacorta. Edwin, pagbuto-buto, unsa man ang buto nga imong nadungog, rapid siya o sunod-sunod lang? So single fire primero sir, bang, then successive ang solo, then follow by sa kabuto. Bang. Apil din sa atong training, Edwin, no? Apil din sa atong training, dunay mga pangitabo sa atong krimen, gibutang yun na sa inyong training, dunay mga pangitabo sa palibot, kanadeng kag relo, or mo tanaw ka sa imong relo, o sa itong rasa, pagtanaw sa relo. More or less sir, 8:45 p.m. 8:45? Yes. Uman, pagtanaw mo sa relo, Gawa din ko. Sa imo So nakita. paggawa na ko muna yung sakyan ni attorney ni dubondol dire sa among paril. Sayang pagdumbol gani, naaptan pa na ko itong motor, nakasagi ni siyang motor, pero wag yun tayo na to. Di bangon man dyan yung nasagi niya, din pa sagan sa dayon. Ang katong motor ang nasagi niya, gikan to dire sa portion sa McDonald's. So mga na itong panghitabo Nakuan to niya, naigo na. Naigo na to niya, kaya kasugat na. Counter naman to niya ang pagkakuha na, sugata. So mao na to sir, then wado sa pinamatigdan nga, kusog pa nagpadagan sa suspect kung sa kay Pagkuha ni mo, unsa na imo nakita na sa auto? ano to na tan-aw na to kay ako mag-flashlight sa akong cellphone na akong tanon na lupog yun ang driver na tuharay na yung liog din nakatungkot sa nagpiyong na nga nagsandig siyang lingkuranan mausan sa Marantod. Itong laki ga kuan pa galihok-lihok pa. Lihok pa. Anak. Yung anak mo tayo wako ka notice ug anak ba to dayon niya pero naglihok pa. Katong bayan mura nagyutol na antimano yun kay pagkuan na igumang yang ulo nga portion. Unsa imong gibuhat dayon Edwin sa diyang positive nakita na nimo nga dunay mga samaran diri sa imong area. So kuan ko citizen dire sir ning mamalihok kog pakunta ko ka violence din kay akong telephone dire sa imong gipara. no diri na mga standard na to o either unsa pa Imong giangyo. giangyo na ko kay akong telephone dire makunta kay intercom ram niya kung gamit dire. So butong active sa kayo nakapanawag do mga 10 minutes the ambulance niya po 10 minutes after yabot ang ambulance. ambulance ang ambulance. Sa lang gihimo dayon Edwin. So sa moto gi-rescue, gi-pull out tong subject, gi-pull out. Follow sa driver mo tong ako nakita ang driver mo ginagrabihan. Wa na yo maglihok itong babae. Yung lihok pero di na gyud kaya yung kuha yung paglihok. Mata na yung hanto daw. Dito na sulod ang ambulance, wala gid mga patikat sa diyan. Ang auto Edwin asa may mo nakita nga dunay mga buslot agis pala. Naro sa yung pilit sa pildo sa portion siyang driveanan. Right side, driver. Sa driver side. No, driver side yun. And there is sa kwan sa anak. No, wala. Wa kay nakita nga na buslot. Wala. So Radyo Man Attorney Ropel, no? Mauni ang atong na-interview karon diri. Paul, atong i-describe pagbalik, Paul, kung panalitan gikan ko diri sa may Sykes. Muadto ko anang area, di ba? Nagsanga man na, padung dito sa may flyover, o niya ang usa mo, muliko ta sawa. So sawa man ka na siya. Padung siya dito sa Mandawi, or gikan sa Mandawi, padung sa Cebu City? Madung siya Mandawi Radyo Man Attorney Ropel kay matod pa ni Police Captain Kaluskos ang epi sa Station 4 kay iya naman ng area ang na-ending sa krimen. Posible gikan ni sila Cebu Port Authority na trace lagi nila nga general manager ni dito sa Cebu Port Authority si attorney. So pauli na ni sila, most probably pauli na ni sila kay taga Tawason man ni siya Mandawi City. Pag abot na niya itong gipangyanlan Radyo Man Attorney Ropel dito lang buto-buto. Din, ikaw lang estimate yun kay murag kamo man dito taga diri ba?
gikan skina panagdait padung diha sa nahitabuan mga pila ni ka kilometro. 1.5 meters na gikan sa esquina sa Panagdait. 1.5. Oo. Mga ang estimate. Mga Dili dito lang ato lang gikan sa ato lang gikuha ang iyang gigikanan ba panagdait 1.5. oh, marulit. 1.5 gikan sa esquina panagdait Radyo Man Attorney Rupil bana-bana ni mga 1.5 kilometers. Dire na siya gisugdan og pusil buto-buto na. So pag sugod og pusil Paul unsay gilayon? Sa dihang gipusil, sugod og pusil unsay gilayon pa nga nakadagan pa hanto na bangga sa Attorney Karen. Kini Duen, dito siya gibirahano. Padong siya nagbangga diri sa parel sa imong gigordyahan warehouse. Ila estimate nimo? 20 feet, sir, 20 feet. Mga 20 kapin. So, 20 feet estimate na ko na. Mga 20 feet Radyo Man Attorney Rupil ug ato ning So dili kayo layo ang kuan, dili kayo layo na diay ka Paul gikan sa pagpusil nya nabangga siya. So sabot pag primero sigurong pusil adto or sunod nga kuan igo sa dayon. Una na nabangga iyang gisakyan o iyang gidrivean. ni moto ni talipsay na siya. Nilabang na siya sa Picas Lane, kining lane nga gisubay og gikan og Mandawi padong og Cebu City. Payan ni motor ayang nasugat din wide dako nga sakyanan. Sir, sad wag yung mga private car o mga dagkong sakyanan nga na-counter niya. Motor gyud nasa ganyan, sir. Kay ganing irasa alas 8, dili naman ni mabisi diri no. Pero portion sa kuan, sir, padulong Mandawi, busy ni siya. Traffic yun na siya. Di ba? Atoy gayuna na, kuha lang yun. Timingan na yun siya. Paul, kato describe Paul, nag-text na ko si Jojo Abapo, dool ko na sa Judge Court Paul. Layo ra. Layo ra? Di, layo ra na iyang gingan lang Radyo Man Attorney Rupil. Unahan pa na, before, ang crime scene, before na iyang gingan lang nga motel. Before ana. So dili dapit sa may Mandawi form. Irapod. Ang Mandawi Pom dito no, nahagamay. Dahil lang tagamay, mga kuhan siguro pila kilometro, ang Mandawi Pom. Una diha sa crime scene. 60 feet na po niya. 60 feet na po niya. So si Attorney Karen may nag-drive sa sakyanan Paul, ang iyang anak nasa passenger side. Sa akong video nga ako na yung gi-send kagabi Radyo Man Attorney Rupil, humana to breaking news ni siya sa una din sa ato si Biyanan. Siya driver kay ang iyang posisyon makita diha sa video amatog nakita diha ni Nimuel sa nato gabi pa ang sitwasyon ni attorney napahigda siya sa duha ka paa sa iyang anak. Okay. Gisapyaw kuan siya kanang gisagang sa iyang anak nya iyang anak galingkod ang posisyon nya siya dungoy na gyud no napahigda na siya diri sa paa niya tong sige ingon tong mga saksi nga padali ang ambulance pero matod pa ni Edwin mga after 10 minutes gikan sa hitabo diha naman dayon kay ready man sad ni ang mga ambulances Mandawi. Pero kanang area hada dagko na mga establishments nga naa diha na Mandawi form na diha ang kuan. So masabot na to dunay mga CCTV diha Paul nga pwedeng makuha sa kapulisan o makuha sa NBI para ma-check na to unsa tong plate number sa motor nga gisakyan sa gunman. Okay, kinira bang dapita Radyo Man Attorney Rupil mainumdum ka katong road rage. Mao sa ni ang exit point atong suspect no. Onya kuan jud siya naay mga CCTV diri pero ngit-ngit pagabi Edwin no. Ngit na siya nga mo sa tirado among gate di na ni makuha sa CCTV. Ikaw diri namoy CCTV diri. Ini layon tiger na kani CCTV dia. Sinasad na sila. Unsa ni hayag man ni diri ngit-ngit man sad no pagabi. Mao nay problema kayo diri Radyo Man. Pero okay na Paul, kaya na may CCTV nga makuha bisag ngit-ngit. Okay na na. Basta importante nga ma-preserve na mga CCTV kuan diha Paul. Mga footages kanang area diha. I hope ang kapulisan sa Mandawi o I hope ang NBI naman si Islaw sa NBI Paul, classmate man ng Islaw sa na-ambush in town. May na maka-sold sila dayon, ma-imbestigar na. Ya tong klarohon kuan gabi mga pasado alas 12 giatiman pa tong duha si attorney og iyang anak sa usa ka pribadong tambalan. Oh, padayon pang giatiman Paul, padayon pang giatiman. Oo. So mao na atong iklaro kay atong nahibaw-an initially sa atong kapulisan, same as usual Radyo Man Attorney Rupil, o balik sila karong buntag to kuan ilang aninawo ni diri unsay mga CCTV nga naa sa duol sa crime scene para ila i-request nga kuha silang kopya, maka-retrieve silang mga CCTV footage sa crime scene. So mao ni ang ilang latest nga gipahibaw nato. So Mandawi Station 2
og Mandawi City Police Station 4 nga diri mainding ang sakyanan, diri na siya mabangga. Dool ko na sa Slabado, Paul. Dami nag-text ako lain at Rodel, dool na sa Slabado nga KTV Hernan Cortez si Omar ni. Lapas ra gyud po na siya Radyo Manator ni Rupil. Lapas na basta kay mo na nga street diha, mo na nga street. Okay, kining Hernan Cortez gud taas man ni siya. Sina pa nagdait. Mao na magsugod na kaniyang hisgot nga Hernan Cortez na ni. Alakos na yun diri sa katungian lang motel, lagpas na yung gato. Ikabot sa eskina, mao na to, na nagsanga diya, intersection. Og mawala na ka, mao na to atong gingon nga i-eskorto na ka to padong dito atong perming magbaha. So, Yeah. ang sitwasyon niya, nakuha naman to kagabi. Pila ka kabhang sa bala o sa may naikabhang nga nakuha sa crime scene or ang but pasabot pistol ang gitira or revolver ang gitira, Paul, kung way kabhang nga nakuha diya sa area? Sa akong paminaw ni kasamang Jigyo, kay si Jigyo naman ni atong gipadagan dayon diri sa area Radyo Manator ni Rupil, naghisgot to siya mga kapsula. Aha. So meaning Pistol. gibanat, Okay. Hisgot to siya kapsula pero kaya na to maklaro pila ka buok nakita sa taga-Suko nga kapsula sa crime scene. Basta positive doon ay mga empty shells nga maka-indicate nga pistol ang gamit pag tira ni Attorney Gonzales o sa iyang anak. Okay, sa report nga to nakuha sa Antong News Department nga pinagin JQ kagabi, as of gabi, Paul, dunay unong kakabhang dahil nga nakuha matud pa sa crime scene. Naglagyo ang mga kabhang. Subot pasabot ini moving target si Attorney Karen, moving target, pero ang motor sa ni Dipig ni Paul o ni Pusil diha sa ni Attorney Karen. Then for Attorney Rupil, no? So, moving target yun kay mobiling man si Attorney. Dili ba traffic kanang mga orasa diha? Hinay ba ang dagan ni Attorney Karen or kusog unsa gikusgon sa dagan kay kanang mga orasa murag peak hours man tingali na, Paul? Si Edwin, ang gwardiya diri, dun na kanang mga orasa ba, kanang permanente ba nga ma-traffic ning dana diri. Padong Litog Norte o padong Cebu City. Traffic na siya, pero slowly flowing lang ng pagkiya. So hinay lang. So, posible, dili kusog ang dagan ni Attorney. No, di na po. Aginod rin ito. Aginod kay pagka-impact ganina dire, magyadi kong kusog yung pagkadagan. Murag ni haok naman lang siya diri, no? Magyadi Kaya akong kusog pa. buwak ang headlight niya. Sakyanan. Aginod rin ito. Aginod rin dagan. Although, agkuan siya, gadagan siya. Nagdagan, wa siya magunong. Natapdan na yun to diya. Kay slowly man. So, moto Radyo Manator ni Rupil, no? Si ang gwardiya nga itong nainabi karon diri sa crime scene. So, atong nuntan ang investigasyon, although automatically, basta lawyer ang biktima Radyo Manator ni Rupil, di naman na maghuwat ang NBI o kanang kuanda yun, mo take over, mo himo man sa dayon na sila investigasyon dayo. In fact, ang atong Sibro o Sibdo, kaya naalaman tayo Mandawi NBI, na koordinitay dayon sila kagabi, humansan sila masayod nga na-involve sa ambos o sa manlalaban. So kana si Edwin, Paul, say una gyud nga naka-responde dito. Mo una naka-check iyang gi flashlightan sa iyang cellphone, Paul. Kanang maong pahitabo kang Attorney Karen. Ikaw dayon din, no? Kaya diri man mabangga ka sa imong pwesto. Pagka-notice na ko, sir, nga mo, pagkawan na ko, diyan yung sakyan ng tapig sa parel, ako yung flashlightan kung unsay si tapos utong wala gyud kay konfirmado yung nga pusel gyud ang insidente. Buto-buto dayon baka na diri dapit sa imong gate. Sa imong gate kwartahan. Pagawas dito mo na ang pagkawan. Kenan, mo na gyud na pagawan na ko. Nagawsan na ako yung sakyanan. Igyo na gyud nakasapig, wala gyud ang motor nakasagi pa siya. Ay na lang kay wasa to magrabi ang Wala magrabi ang motor. Alihay pa to. Sa kabantay. So ato nga time, dili pa daghan ang mga sakyanan nga nag-agi na diri. Kiri sa atong right side kung padulong sa pagdatuwa pa kay sakyanan. Dili kayo daghan. Diri lang sa right side padulong sa Bankalan, mo tay daghan. So posible na nakasunod nga laing sakyanan ni attorney. Daghan pa. Kaya pa nagsunod ato. Sa may imo nakita ka itong mga sakyanan dili nakaka-recall sa mga mga private mga motor. Bato itong awagon Radyo Manator ni Rupil, no? To
solve sa kaso pagdali ba. Hmm. Na mga SUV nga nakasunod ato, naama mo yung mga dashcam, submit ito kuan NBI or sa atong kapulisan, balikan ang gwardiya sa hitabo. Unya atong higayon na Dwayne na nagsugod na yung tapok ang mga tao sa diyang nakita na ang samaran. Oo, ano, hindi ka na mga netizens pagtapok atong time na, sir. Pero siya una, Paul. Siya una nakaresponde, Paul. Moto ang lagi nga. So ikaw yung unang first responder ato after sa krimen. Human sa buto-buto. Kay diri man yun nabangga Oh, diri man dyan sa akong area. area. Oh, so ako din naka-notice pag kuan sa hitabo kay ako magigawas na yon. Ginapada yon mga minutes ago na napok ng mga netizens. Pagawas niya, wala sa kakita asa pa doon tong motor nga nagpusil. Paggawas ni mo Dwayne na wala kakabantay nga naay motor nga ni pabulhon daigdagan asa padong ni balik pasagi or padong magmanawi. Wala na yun ko, sir, kay before kanina ko kita na ang sakyanan, ni-edit ko sa mga sakyanan nga unsay sitwasyon, no, wa man yung pinamatigdan nga kusog og padagan. Bisan sa mga motor lang gani, wa man yung pinamatigdan, katog lang iyang nasa, oras akong naabutan din padagan. Unsa man abli ang bintana ni Attorney Karen? Abli ang bintana or sirado? Pagkita nimo Dwayne nga naay ni mga samaran diha, usa man kanang na-open na ang bintana diri sa passenger side or dito baka sa driver side? No, wala pa ma-open. Wala siya ma-open. Wala pa ma-open. So kinsa na may nag-abli nila Dwayne? Ang taga-ambulance na. Ambulance na. O ilang yabdan. Di na sila ni abli kay amorag ang lisod man ablihan pa doon sa driver side kay diri man siya Right door side. So diri siya sa kuan Passenger. passenger side. Passenger side. So diha abli sa taga-rescue. Taga-rescue. Oo. Nga, o sa may ihimok dayon sa kuan imong nakita. Sa rescue. Ilatong di taga-kuan para makarga sa ambulance, yung nagkuha ng anak. Wa sila gisulti ana sa pasyente. Ana ay mo nadunggan. Wala ra. So ila lang Lalang i-rescue pagdali yun. So ang inahag anak gidungan nila sakay o dunay lain pang ambulance apo. Wala na, isa ra ka ambulance. After nila karga sa anak, di palo nila ang inahan. Otong higda ra gyud sa Dara yun sa stretcher. Correct. Pero nabati niya, Paul, usa ko no, Paul, why rapid fire nga nabati niya? Kay kanang yung pistol magod, kanang kung nga naikabahang nakuha, either pistol ang gitira o rifle. Diri gyud siya sud sa iyang pwesto sa warehouse. Atong gayon na din, unsa man ka diri nagduka-duka ka, naglingkod-lingkod ka o nagduwa-duwa ka o naminaw ka sa imong cellphone sa FM sa DWHP kay madungog naman ta sa social media, no? No, sir, yaman ko'y akong pisto, sir, na ko'y TV. So, nag-join na akong TV ato. Gayon na. Atong nga tayo mga 8:45. So na untol na lang ka pagbuto-buto. Pag buto niya, bang, hangad ko sa relo, follow by 3 successive, bung, the last one, bang. So primero usa lang, ya dayon tulo, ya dunay duha. O, muna to. Usa ka langan ang duha. Sikan sa ipalo na yun ang lahat nga duha ka buto. Mauna to, ang karto lang sikan nga pagbuto niya, mo ti successive, bang, katulo. So, di na successive itong ikadwa last. Primero duha, bang, anak lang sa. No, primero isa, bang, follow by 3, bang. So, wala, nag-double tap na siya sa sunod mo na dunggal. No. Mero usa, at yun, nag-successive 3. Successive. Nga human sa tulo, ni mingaw pa. Well, buto sa doon sikas lang, di na successive. Unsa nga armas ka ha? Unsa nga buto? Maka-determine magkagusang klasiyas buto. Either murag unsa ni pistol ni, rifle ni, bisag single fire ra mahibaw ani mo rifle ang gitira. Sa buto din o sa imong paminaw kanang Unsa klasiyas armas? Unsa klasiyas armas? Makuan man tag mga armas po sa atong training sa gwardiya. O sa imong paminaw atong butuha, unsa man tong klase ka sa pistol? Sa buto lang, sir, maka-determine ko kung di yun to siya mga revolver kay tibok man. Maka-notice man ta sa classification sa buto sa firearms. O, ako nga natin yun, pistol yun to siya. Kay tibok man ang yung buto. Unsa may kabahangan nakuha sa area? 45 or 9mm? Ang initial nga itong nahibawan Radyo Manator ni Rubel sa 45. Aha. Okay, so si Edwin nga nakakita pag ang nag-open ana Edwin kadto nang ambulansya.
Unsa man diin man dapit ang igo ni Attorney Karen. Sa initial mo nakita. Stretcher sir, nahigda naman to siya. Akong yung nakuha nga samaran yang ulo nga bahin. No, yung mga dugo nga makuan. Oras kay wala man ko ni suot sa mga tao kay distansya raman ko. Sa pagkarga na sa stretcher, samaran gyud to siya sa Pero ang iyang anak, okay naman yung anak no kay murag conscious sa iyang anak. Conscious na to yung anak kay naglihok pa man to sa kuan sulod sa bilasan, naglingkod ra man to siya. Okay. Imo nakita sa anak asang samad. Wala kay ko kuan sa anak kay sa sulod sa ambulance murag diapo siya igo sa abaga nga left side pa basta buko likod nga portion po. So perteng trafika da kagabi Edwin, perteng trafika. Na traffic yun siya, nakahatag yun og traffic ang bawang crime scene. Katong motor nga na side sweepan sad ni Attorney Karen kay simpre pagkaigo niya murag na damag siguro to siya, danag na lang siguro tong dugang pag-drive niya sa unahan, nabangga sa imong gipustihan. Ang motor nga iya na saghiran, unsa man ibangon ra dayon? Wala ra ikwan? Bangon ra dayon sir, sa kakuyaw siguro sabto niya, wala gay na ako makuha ang plate number ato kay pagka tumba niya, parang na po siya, murag wala to ni batig kasakit unsa ba sa kahadlok sad. Doon na to i-backride tong yang nasaghiran or wala ra? Wala na. Unsa ba to na murag nagkadasmag sila or nag-ubuyon sila agian pero nasaghiran lang siya? No, counter ko sir, nagasugat sila. Gikan ni motor sa may portion sa Jidcourt. Kanang iyang kuan ang entry sa bala di sa may passenger di sa may driver side tanan, Adwin? Sir. Ang entry sa bala di sa may driver side? Yes sir, positive sir. Driver side. Pila ka bala ang ni intra sa may driver side? Pila ka buslot? Sa yang agi sa concert na agad sa bildo, mga 5 agad ang nakuan. Buslot. Dili sa iyang anak dapit sa passenger side walay buslot. Wala ra. Okay, sige Paul. Okay, Radyoman Attorney Robel, masalamat kayo din sa pagtupag sa atong mga pangutana. So mao to ang gwardiya kay dinhi man gyud mapangga na ang auto ni Attorney Karen Gonzales sa iyang gigwardyahan nga warehouse diri sa may Hernan Cortez. Habig na ni siya sa barangay Panilad, Mandawi City. So mopadangat lang tas dugan sa kalambuan ini labi na sa development sa investigasyon sa atong mga sakop sa kapulisan o ang NBI nga musud na sa investigasyon ng mga kaso aron sa pag-ila niadtong riding in tandem nga nihimo niini kagabi. Unsa man oras pull out niya ang sakyanan Paul? Wala na makada karon sa area. Ito na ipangutana Edwin, mga unsa na to oras na pull out ang sakyanan ni attorney? So na pull out ang sakyanan ni attorney sir, mga 11, more or less 11 to 12 midnight. Giguroy na to lang. Gikuha na taga-team, gikuha na. Giguroy last time. Gikuha na. Nyasa man kulong to dalon sa imong nagbawan. Pangutana kay close naman diri wa. Pero na-process yun to sa Soko. Na-process sa Soko sir. I-check up to tayo lang sakyanan at ang mga personal belongings nila, gikuha na, picturean. So, more lagi 11 to 12 midnight, na-pull out ang sakyanan. Okay. Radyoman Attorney Rapel. Okay, sige Paul. Okay, di ka na lang diri sa crime scene. Eksklusibo ta diri sa area. Ako inyong Radyoman, Paul Lauro, DYHP, Tatak Aramen. RMN Exclusive. Attorney Rapel, ato na ikauban ang atong hepe sa Mandawi City Police Station 4 nga si Police Captain Armil Kaluskos o Kuluskus. Sir, may buntag yun niya. Diretso na lang sa imong pangutana, Radyoman Attorney Rapel niya. Captain Kaluskos, good morning sir. Good morning, Attorney Rufil. Sir, kini niya, kumusta ang atong investigasyon sa pag-ambush kagabi uban sa iyang anak na Attorney Karen Quinanula Gonzales? Unsay atong initial nga mga nakuha nga mga impormasyon? Sa pagkakaroon, sir, nagkandak pa tayo mga initial investigation o gunson sa motive. Aning shooting incident regarding sa victim. So, para kaya atong ibawaan na naanin siya nagtrabaho sa CPA. So, as a lawyer, ato rin siyang idig up agay kung sa ang aktong makuha ang mga impormasyon nga malik na to sa incidente.
So aun sa may mga dagkong anggulo gyud nga atong unang mga gitutukan ron, ang anggulo sa iyang pagkaabogada, ang anggulo sa iyang pagka nasa CPA or ang anggulo sa personal or unsa man. Kanang imong gipangisgot dator no ato nang subayon tanan kapag karon nag-tracking usa may sa din sa gikan dahil makuha ta mga CCTV ya so far under operation pa man siya, wala pa nakakuha sa iyang side. Doon na ba mo yung persons of interest sa pagkakaroon or nag-atubang pa og blank wall ang atong kapulisan as of this time? As of this time, attorney, wala pa kay going pa nila atong investigation para makuha ta mga informasyon kung kinsa gid ang possible suspect ani nga incident, sir. Nakakuha ba tag mga CCTV footages, sir, sa area kay tan-aw na tong murag naaraman siguro? So para tutong di-check kami natay makuha mga CCTV karon early morning ato ning i-backtrack ang possible nga mga CCTV ito makuha then sa gikan hantod abot siya sa crime scene. Gumikan kay naaman ni under sa inyong jurisdiction, Captain Kaluskos, so kamo maoy lead investigator ani. Magpatabang ba mo sa uban nga mga kuan ani atong unit sa kapulisan like diri sa Cebu City or sa tingali ang NBI mohimo sa og parallel investigation considering nga kini ni ang high profile kining maong panghitabo. Sa pagkaroon nato attorney atong pagawaton naman may sa atong area patong atong mahimo atong atong tanang mahimo para masulba na to ang kaso. Actually, na namin kuha namin mag-form ta o SIT rin sa nawe. Oo. Maka-form o kuha SITG. Yes, attorney. Oo. Sir, kung sa may din man kunugikan sa Attorney Karen Lay kuno kagabi prior sa maong pag-ambush. Ay, inisal mo seleksyon subay na siya sa dalan sa escortis gikan sa Subang Dako. Anton nga nasa may sa crime scene na siya na timingan siya dito na siya ditirahan. Mga unsang oras sa gyud nahitabo ning krimen, sir, sa inyong investigation? Ang mga 8:45 more or less attorney. Oo. So kung 8:45 considering nga CPA ni sa nagtrabaho o government office man pagka alas 5 pwede na siya mo gawas. Ngano nalangan man kuno siya diin man kana siya sa gikan sa CPA diin kana siya ipadong, sir, before siya ni padong uli. Operator ni wala pa gid para kakuha o full nga information gikan sa victim kay ang status karon sa victim actually okay man iyang vital sign pero ongoing pa ang iyang operation. So okay mas mayo noon. So ang iyang medical bulletin karon at least fighting pa og okay ra ang biktima, ang vital signs okay. Okay pa yung vital sign torne ba ongoing information mo na latest nato nga bulletin. Okay, maayo noon, sir. Kumusta man niyang anak in town, sir? Ayang anak, nasa emergency pero stable na. Stable na. Ang kini si Attorney Karen in town, maoy kumbati pa, pero at least atong initial nga nakuha gikan sa tambalanan, ang iyang medical bulletin, ang iyang mga vital signs okay ra. Yes, attorney. Diin man dapit iyang mga ego, sir? Iyang ego, dire naman sa left jaw. Left jaw. Usa ka bala lang ang nitama siyang lawas? Yes, attorney. Okay. Unsang armas ang gigamit ka, sir? Caliber 45 man ang nakuha na itong mga silag. Ako na kapsul. Caliber 45, no? Pila ka kapsula gyud ang ato nakuha sa crime scene? Ato nakuha sa crime scene na during sa kuha sa Soko is 6. Unom. Doon na ba tayo mga na-interview nga mga witnesses dito, sir? So far, sir, wala pa na tayo na nakatulang na yung mga nakakita pag kasabay siya sa dagan sa kainan mo to in the house lost direct report sa tong police station auto nga nakalarma din sa crime scene. So karong adlaw posible nga ato makuha ni mga CCTV nga available diya sa area ka Captain Kaluskos. Wala posible gid ato ni mo gid atong buhaton karon early morning gamana mo ani among conference sa mga investigator or ato nang buhaton yun. Unya manawagan po siguro ta ato mga nagsunod nga mga sakyanan basi na sa mga dashcams so at least makatabang sila sa investigation sa kapulisan. Kana mayo attorney na untay mo gawas nga witness nga
timingan nga during the time of incident nga diha siya pagkatapos ginagdako sa ato sa itong investigation to solve the incident. Usang hitabuan ni sir moving target ni si Attorney Karen kay wala may traffic light dila sagad gud ing pamusilon kanang igabot traffic light at ismo hunong mo na panahon nga pagpusil but kini moving sa inyong investigation. Yes, attorney. Moving gid siya. Kini pong nagpusil moving sad aning panahon na ilang gidipigan kini mo sakinan? Amo atong initial investigation. So riding in tandem ni sir ang nagbira? Aso para torneo sakay silang motor. Okay, lahi ang driver, lahi ang gunman. Yes, attorney. Doon na ba'y posibilidad nga doon na ba'y mga lookouts or doon na mga spotter ani sir? Ato na siguro nang makita torneo mama na to backtrack ang mga CCTV sa iya mga gikanan adto abot siya sa crime scene. Oo, labi na dito sa gikan pa sa Cebu Ports Authority tan-awon to dito basig doon na spotter ng tindaan. Yes, attorney. Ato ginang i-backtrack tanan og diin sa gikan. Oo. Unsa naman kunoy ranggo ining Attorney Karen karon diya sa Cebu Ports Authority, Captain Coloskos. As per latest na mo nga information sir, department manager. Department manager? Patakibaw sa nga department sa Aha. So department manager siya din ha. Okay, so kini ni ang balikan na to kining mga nagtira ani naggagani sa kanan Attorney Karen moving target nagtira sa moving. Sa to pa na nag-drive usa ang usa nagtira bisan og moving siya. Posible gid attorney. Mao gini atong kuan sa atong investigation. Pero dulit nga pagkapusil sir, kumusta ang investigasyon? Dulit ang pagkapusil? Maklaro ba na to? Kay doon na may mga suko nga nag-investigate kagabi. Kumusta ang ilang initial findings? Di pa kayo kuhaan sa attorney o dulit pa yun. Labi na, moving ang yun yung sakyan. So, maglisod, dulit ang shooter. So, kung unom ka bala, unom ka kabahang ang ato nakuha sa crime scene, unya, kaluis Ginoo, usara maoy ni tama ni Attorney Karen o ngani karon na kaluis Ginoo inatunta makasurvive kuan siya kinini ang vital signs okay ra. Buti pasabot nga may pagkabutalo ni nagtira ani sir? Dili ni expert nga mga killers? Isang kahit nakakuhaan attorney, siguro surti lang yun ni attorney nga inanaray kay tungkol sa moving siya. Yeah, one shooter moving sa so wakay siya kakuan sa iyang pag-aim sa victim. Tinted ba ang sakyanan ni Attorney Karen? Tinted kay Paul. Okay, but tinted pero dili kayo inyon nga super black nga pagka-tint. Dili siya super black. Super black nga madili siya. So, kumusta ang iyang igaw sir dito sa may driver side ra ang entry point sa bala? Walay dito sa passenger side? Yes, attorney, sa iyang left lower jaw. Okay, but ang sa car, sa sakyanan, ang point of entry sa bala diri sa bildo sa driver side? Bildo sa driver side. Okay, walay entry point sa lain pod nga mga bahin sa sakyanan? Wala, attorney. Unsa man sir, grouping ang pagkaigo or nagkabuag sa ang bala? Di kay sa among grouping pero dili kay grouping kay at least nagkuhan siya dugol-dugol ray ang mga lungag. Aha. So at least kuhan siya. So mura og ato masabot as investigator diha, mura og may pagka-expert nga mamusil ning tawhana or bag-o pa bagito pang mamusil. Kaya nga bahay na attorney, di kay ko kunin mo katang kuhan din mo kay regard sa anak. Karaban na to yun o kung sa gining mga suspect. Oo. Kanang nga klases kalsada sir, Hernan Cortez makapag-usog ba sa sakyanan ana diha or inanay ra gyud, aginod ra gyud ang mga sakyanan? Actually, attorney, og ginato nga orasa, makapag-usog ang kay dili namang gud na traffic nang orasa. Kay tuwi lane man na kaya. Oo. So tan-aw ninyo kadtong maong nagkuan, dunay driver, dunay driver, dunay poy gunman, maura to sa kamotor lang ang gigamit or naapay lain libutan siya, doon ay laing backup niining maong panghitabo sa inyong investigation? Katong initial information, usa pa ka motor. Usa ka motor?
ato pa na rong makita attorney during sa mga na to backtracking ang mga CCTV nga iyang nagyan. Oo, kung usara or dunay backup or dunay mga spotter before ni nahitabo. Yes, attorney. Wa ba mo report sa Attorney Karen sa kapulisan o ba mo record nga prior sa panghitabo doon na sa mga death threats, doon na sa kuyaw nga nadawat sa kinabuhi? Ang illegal sana attorney nga report sa Bartel sa iyang kinabuhi. Sa atong station negative sa atong station. Negative. Abot laga sa ubang mga station o diin siya nagpuyo sa o di ba yung opisina nga dool nga police station. Ato pa check. Wa ba ni siya wa ba mo coordination sa uban nga mga stations nya masuta ninyo kung dunay nagpablatter ba sa Attorney Karen or ni report ni sa kapulisan or nag-request ni og bodyguard? Wala pa nakuha ninyo ana. So attorney sugod pa mo sa atong initial investigation. Mabot na tapadong dia nga ato ginang mga buhaton tanan nga nakuha na to ato ang informasyon. Bitaw sige sir kay og tingali pipila ka kwan basig within today daghan na mo mga information nga makuha o tingali ma-coordinate sab nato ang uban nga mga unit sa kapulisan kung nagpa-blatter ba ni siya, nag-report ba ni nga dunay death threat sa nga iya nadawat. Kumusta sir kinsa imong nahinabi within the immediate family of Attorney Karen? Ang iyang bana, ang iyang mga anak, iyang mama or iyang igsoon na interview ba nato so far kagabi sa mga panghitabo? Gabi sir, wala pa kay tayo nakuha katurang iyang bata nga 19 years pero di pa kay kakuha di ko amang doktor. Okay. So katong iyang anak dili pa makasultig tarong sir mura og under shocking kwan pa napa sa shock nga state? Kana attorney, muna karon atong balikon atong sayo karon ngadto after ani ang conference regarding nga incident. Ato nang masosi. Ato magampo lang kita nga ta stable na si attorney. Makuha ta mga daghang impormasyon regarding sa hitabo. Si Attorney Karen wa na ba makasulti o ba makabungat o ba makaistorya nga kinsay posible nga nagbira niya? Wala pa yun. So wabay mga kwanser so far ang atong mga anggulo nga gitanaw wa ba ni sa mga gikabangga nga mga kwan unsa bay mga anggulo nga gitanaw do na bay mga gikabangga ni dinha? Munapit ato nga i-check sa atong during sa atong investigation sa iyang trabaho, pamilya, o dapat sa business na to. Tanang ang anggulo attorney nga makakuha taong mga informasyon to solve the case ato ginabaton. So posible nga atong awhagon sir kini mga motorista nga dunay dashcam nga mohatag pud sila nga footages diha sa atong kapulisan. Kana attorney, mo na itong gihagyo katong mga posible nga nakakita during sa incident basig makahatag sila. Oo, so sa pagkakaroon posible nga ato makuha ni mga CCTV footages diha sa may Hernan Cortes diha man ni mahitabo ning maong pagpamusil o gato mga CCTV footages gikan dito sa Cebu Ports Authority unya masundan siguro nato sir kun din padong ning iya sakyanan. Yes sir, mo na itong bato karon. So pag-process kagahapon sa area gawas ining gawas ining mga kabhang ato nakuha unsa pay mga nakuha nato nga mga ebidensya dito sa area sir? So gabi sa atong investigation during sa pag-examine sa atong soko personal para itong mga ebidensya nakuha mga kapsula sa armas nga gigamit o sulod sa sakyanan nga mga IDs niya. Mga IDs. Wabay kuando na may basta mga lawyers manggod ang uban do na may kuan ang IBP ana nga magdungan ganig take og exam ng ILTOP na mga abogado dinha ug hasta mga babae manguha man nagpusil ng uban nga mga lawyers. Kini sa Attorney Karen wa ba say firearm nga for self defense ngayon nakuha diha sa sakyanan? Ha? Yes sir. Okay. Yes, Captain. Ato na i-check, ato na. Okay, ang suko nga nag-check kagahapon, wa ba ingon nga dunay pusil nga for self-defense unta sa Attorney Karen? Wala man nakita sa auto. Wala. Ang Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter may offer sila o 50,000 pesos sa makatabang pagtudlo kung kinsa makatabang pagsulbad ini mong krimen. Unsay imong reaksyon ani sir? Makatabang ba ni? Inani nga kwan pamagi? Apra ko sir. Depende na gid sa tao nga ibawaan sa incident. Pero so far, nakana sa mga award,
pagkatabang magkawin na sila labi ng uban pag-apas na po sa kuwan pero di sa dato na ay saligan kaya na yung uban nga magpa-kuwan na nakibaw sila sa incident tungod lang sa anang mga So, kining mo pagtukod sa SITG, Special Investigation Task Group, no? Para kang Karen, ikaw may muhimo ani sir or ang atong Mandawi City Police Office? Actually, ang atong Mandawi City Police mohimo ra ko request nga mohimo ta og SITG para dali kasalubaran sa incident. Kung maghimo og SITG unsa may mahitabo ini, kinsa may mag-compose ani, kamo mo oy lead gyapon nga investigator sa Station 4 or dunay lain nga lead investigators? Kami kapon sa diri sa Station 4 sa tawag nga together sa among investigation details management unit sa atong headquarters. Oo. Mura magud og shocking kay sir ba nga babaeng buhat unya napay iyang anak taon nya gi pusil. Mura baga lahi naman tong laki kay murag posible makasukol ba kani ani pero kini babae murag shocking kayong paminaon. Mo lagi attorney wala ato gining i-dig up unsa gi motive ani nga babae ang victim nganong gibirahan. Sa imong tanaw sa attorney Karen gyud target or basin og na kuan lang to lain ang target baka ha unya nahitabo ba ka nga kuan basig na mislead ba ka kanang sakyanan ni gamit or siya tigamit ana or iyang lain nga mga sakos pamilya? Usa na sir nga to nang i-dig up gyud ang investigation basig ang sakyanan ray gitimanan was laki ba nga lain nag-drive usa na sa atong basta sir tanang anggulo atong makuha atong ginang nga para sa kasalbaran sa kaso. Oo. Sige sir, so karong adlaw atong sugdan dayon og habi ipagisugdan og karon lain ron nga adlaw aron nga atong mag-gather ang mga ebidensya aron nga sa atong paningkamot nga masulbad ning maong krimen. Yes sir, gabi pa lang sir after the incident wala ato nang nagisubay ang mga possible area nga naay CCTV close pa man ang mga establishment so karon ato makuha nga mag-open na sila. Si Attorney Karen kanhini sakop sa media sir, journalist ni sa Pamantalaan The Freeman ug unya abogada ug ang IBP mututok sad nining maong investigasyon. Hinapunta nga matagaan pud minyo og access sir sa dugang mga updates. Matagkaron og unya nining inyong himuon nga investigasyon. Anytime sir, kung sa ato mga update play sir anytime. Salamat kayo Captain Ramel Caluscos paghatag panahon nato diri sa DYHP. Salamat kayo, Attorney Rafael Banyok. May buntag. May buntag po, Attorney. Yes, Paul. Attorney Rafael, si Police Captain Armel. Armel ni siya, Radyo Man Attorney Rafael. Arnel? Armel. Armel ni siya, Armel. Okay. Koloskos. Okay. Mo ni ang klaro nga pangalan niya. Salamat kay sir sa imong abi-abi nato no pagtubag sa mga pangutana natong station manager nga si Attorney Rafael Fernandez Banyok. Kini Station 4 asa napitan ni Paul? Dire na ni sa Kabangkalan. Magbiyahe na ka wala ni kilometro sa gikas-crime sa ninyong istasyonan. Mga kuan mo silo pa kag mga pipila ka esquina gikas-crime scene. So dire na ni sa may kuan na-open siya kuan sir kanang Kabangkalan. Pasuntingan na barangay doon sa Gimol Grand Mall doon sa Grand Mall kay Sano Radyo Man Attorney Rafael diri sa maong lugar. So mao ni ang atong pagsunod nining maong pagsuway pagpatay apa natong klaron atong balik-balikon buhi ra si Attorney Karen Kinyanola Gonzales uban sa iyang 19 anyos nga anak nga si Jeremy Kate Gonzales nga pamusil ni atong nagmotor kagabi diri sa may Hernan Cortez sa barangay Banilad ni siya sir no na sakop ang ending sa Kitabo. Hinaot po ta Paul nga maka-survive ni Paul. Ato ni kauban sa media kanadto Paul. Tingali nagabot-abot na gani mga press conference tingali ani sa una kamo Paul. Kita na ko ani, kita na gani ni si Sir Coloscos ani dito pa ni Sir Active and Rapid Section. Dili na sa to stasyon bisita na ako diri atong kwan, may labay nga mga kwan, buwan. Diha boy picture ato no, tong picture niya diha. So may na lang kay naka-survive in tao no, na dili pa jud itugot sa kahitasan in taon Radyo Man Attorney Rafael kay kini kong media man tao, mahinumdum pugos akong gaagi sa una.
gini po si Sir Coloskos po yung nag-investigar na ko atong tulis po ko, gipusil ko tulisan. So, second life siya po na to, kay gibuhi man tatos Ginoo. So kailan na mo na ni Juan Paul, Captain Coloskos? Oo, kato po ning nahipi sa mambaling sa, na-investigator mo kasi mambaling sa na sir, no? Iya dito maguwang. Ay, maguwang? Niya siya, TRS ni siya. Pulis na din niya maguwang? Niya, TRS ni siya, taon na po. So, mani, radyo man at Attorney Ropel, no? So, muhimo lang tagdugang follow-up, ani, kung doon na nabay mo guwa o makakuha sila mga person of interest na ining maong nga kaso ni Attorney Karen Gonzales. Live diri sa Mandawi City Police Station 4. Ako inyong radyo man, Paul Lauro. DYHP, Tatak Arimen. RMN Exclusive. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tatak RMN, radyo mo nationwide.